Pagkaanindot nga sudungon sa lungsod nga nagakatigom sa ngalan sa Eucharistia nagkahiusa sa ngalan sa Eucharistia nagkahiusa. Sa ngalan, samahan sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manosab kanimo. Mga igsuon, mga higala, maayong buntag. Aron kita maandam sa pagsaulog nining Santa Eucharistia, pangayon ta sa Ginoo ang iyang kaluoy pasaylo sa atong mga nabuhat o mga sala. Ug wala nato nga mabuhat kung say angay buhaton. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluoy kami. Ginoo, kaluoy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluoy kami. Kristo, kaluoy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo, kaluoy kami. Ginoo, kaluoy kami. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala ug dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Amen. Mag-ampog kita. O amahan ng imong gugma kanamo nilabaw sa tanan namong gilauman o gitinguha. Pasaylo ang among mga kalapasan o gampingi kami diha sa imong kalinaw o dada kami nga na sa dalan sa kaluwasan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Ang sinugdanan sa basahon ni Propeta Jonas. Ang Ginoo miingon kang Jonas nga anak ni Amitai. Lakaw ngadto sa dakong syudad sa Ninive. Ug badlo nga ang katawhan didto. Kay nasayran ko nga hilabihan sila kadautan. Apan inay mo adto si Jonas sa Ninive. Miadto hinuon siya sa Espanya. Miadto siya sa Joppe ug didto may barko nga paingon sa Espanya. Mibayad siya sa iyang pliti ug misakay siya aron mahilayo siya sa Ginoo. Apan nagpadala ang Ginoo og subasko ug kusog kini kaayo nga namiligro ang barko. Nalisang ang tanang tripulante ug ang tagsa-tagsa kanila nagpakitabang sa iyang Dios aron dili kaayo mamiligro ang barko. Ilang gipanglabog sa dagat ang mga karga. Apan si Jonas na hinanok didto sa usa ka suok sa ilawom sa barko. Nakita siya sa kapitan sa barko ug giingnan. Nganong natulog ka man, bangon og pagpakitabang sa imong Dios. Basin pagmaluoy siya kanato ug luwason kita niya. Unya nagkasabot ang mga tripulante nga magripa sila aron pagsusi kinsay hinungdan sa katalagman nga ilang nahiaguman. Ug ang ngalan ni Jonas maoy natungnan. Busa gipangutanan nila siya, ikaw ba hinungdan ni ini? Unsa may gibuhat mo dinhi ug tagadiin ka man? Si Jonas mitubag, Hebreo ako ug ang akong Ginoo mao ang Dios nga naa sa langit nga maoy nagbuhat sa dagat ug sa yuta. Ug gisuginlan sila ni Jonas nga milikay siya sa Ginoo. Busa nalisang ang mga tripulante ug miingon kanila, pagkakuyaw ni ining gibuhat nimo. Sanglit misamot man ang pagkusog sa subasko, giingnan si Jonas sa mga tripulante. Unsaon ka man namo aron mulinaw ang dagat? Si Jonas mitubag, itambog ako sa dagat aron muhunong ang subasko, kay ako'y nakaingon niini.
Nanlimbasog paggaod ang mga tripulante aron ang barko makaabot sa baybayon. Apan kawang lamang ang ilang paningkamot, kay misamot man kakusog ang hangin. Busa nagpakitabang sila sa Ginoo. Sila miingon, "O Ginoo, ayaw intawon itugot nga mamatay kami tungod sa pagpatay namo ni ining tawhana. Ayaw intawon kamig siluti, kay imo man kining pagbuot." Unya gialsa nila si Jonas ug gitambog sa dagat. Ug diha-diha mihunong ang subasko. Nahadlok pag-ayo ang Ginoo. Nahadlok pag-ayo sa Ginoo ang mga tripulante. Busa naghalad sila ug naghimog mga panaad kaniya. Unya gisugo sa Ginoo ang usa ka dakong isda sa paglamoy kang Jonas. Ug didto si Jonas sa tiyan sa isda sulod sa 3 ka adlaw ug 3 ka gabii. Unya didto sa tiyan sa isda nagampo si Jonas sa Ginoo nga iyang Dios. Unya gimanduan sa Ginoo ang isda nga isuka si Jonas dito sa baybayon ug gituman kini sa isda. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Luwason mo ang akong kinabuhi, gikan sa gahong Ginoo. Luwason mo ang akong kinabuhi, gikan sa gahom sa Ginoo. Gikan sa tiyan sa isda, nangadji si Jonas. Mining pagampo ngadto sa Ginoo nga iyang Dios. Luwason mo ang akong kinabuhi, gikan sa gahom Ginoo. Gikan sa akong kasakitan, nagasampit ako sa Ginoo. O gitubag ako niya, gikan sa katinalong, gikan sa kinataliwadan sa kahiladman. Nakasinggit ako sa panabang, ug imong gidungog ang akong tingog. Luwason mo ang akong kinabuhi, gikan sa gahom Ginoo. Kay imo akong gitambog ngadto sa kahiladman, ngadto sa taliwala sa dagat, ug ang tubig milukop ka nako. Ang tanan mong mga balod o katubigan, milabay ibabaw ka nako. Luwason mo ang akong kinabuhi, gikan sa gahom Ginoo. Unya miingon ako, nawala ako ni ining pananaw. Apan bisan pa ni ana, nagalingkod ako. Sa pagtanaw, pag-usab, sa imong balaang templo. Luwason mo ang akong kinabuhi, gikan sa gahom Ginoo. Sa diha nga ang akong kalag, gipahulam sulod ka nako. Nahinumdum ako sa Ginoo.
sa imong balaang templo. Luwason mo ang akong kinabuhi. Gikan sa o Ginoo. Alleluia, Alleluia, wikait mo po nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo maana ang kaninyo. Manasab ka ninyo. Kinutlo gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya miduol ang usa ka magtutudlo sa balaod ug misulay pagbitik kang Jesus. Nangutana siya magtutudlo unsay kinahanglan kong buhaton aron makadawat sa kinabuhing dayon. Si Jesus mitubag kaniya, unsa may giingon sa kasulatan, o giunsa man nimo kini pagsabot. Ang magtutudlo sa balaod mitubag, higugma ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, ug sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong kusog, ug sa tibuok mong hunahuna, ug higugma ang imong isikataw, ingon sa paghigugma mo sa imong kaugalingon. Mitubag si Jesus, husto ang imong tubag, buhata ka na ug makadawat ka sa kinabuhi. Apan ang magtutudlo sa balaod buot ilhon nga husto siya, mao nga nangutana siya kang Jesus, kinsa ba di ay ang akong isikataw? Si Jesus mitubag, may usa ka tawo nga milugsong gikan sa Jerusalem ngadto sa Jericho, o gibanhigan siya sa mga tulisan. Gihubuan nila siya, gibunog o gibiyaan nga himatyon, o nahitabo nga may usa ka pari nga miagi ni atong dalana. Sa pagkakita niya sa tao, milabay lamang siya agi sa pikas daplin. Unya nahiagi usab ang usa ka Levita, og miduol siya og mitan-aw sa tao. Ug unya misaylo lamang agi sa pikas daplin. Apan may usa ka Samarianon nga nagpanaw ni atong dalana, nahiagi sa gitulisan ug sa pagkakita niya sa tao, naluoy siya. Miduol siya kaniya o gibubuan niya lana ug bino ang iya mga samad o gibukusan. Unya gipasakay niya ang tao sa iyang hayop o gihatod ngadto sa usa ka abutanan, ug didto iyang gialimahan siya. Sa pagkaugma mihatag siya duha ka denaryo ngadto sa tig-atiman sa abutanan, ug mitugon, galma siya, ug inigbalik ko dinhi, bayran ko ikaw sa imong magasto. Ug si Jesus mitapos pag-ingon, karon kinsa man ining tulo sa imong hunahuna ang nagpakita nga isikataw sa gitulisan. Ang magtutudlo sa balaod mitubag, kadtong naluoy kaniya. Si Jesus miingon, busa lakaw o buhata ang sama sa iyang gibuhat. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Gaygon ikaw, O Kristo. Kagahapon Domingo ang atong tema, pagtuo o ang pagkamatinud-anon, faith and fidelity. Importante kaayo na kay nagtuot ang faith, ang pagtuo mauna ng pagkamatinud-anon nato sa pagampo o diha ra kutob. Pero kulang pa, no? Giklaro gyud nga ang pagtuo patay matupan ni Santiago kung wala kini buhat. No, usbon ko, patay gud ang pagtuo
Kung walay buhat, kini, no? Doon na yun na missionary dimension, no? Dimension misyonaryo. Di yun mahimo nga ampo lang matubitaw ni San Vicente di Paul, no? Ang pundador sa mga paring Vincentianos, leave God for God. Kung nag-ampo ka, unya dihay sa tunga-tunga sa iyong pag-ampo, dihay nanginahanglan, leave your prayer and attend to the person. Leave God for God. Tanawa unsa ka importante gud ang buhat. Mo bitaw nga mingon ta nga dunay sala nga tong giilang nga sala sa omisyon. No? Ang wala pagbuhat sa unsay angay buhaton. Oh, nagampo man ko Ginoo, angay man nila kong buhaton. Pero dihay panginahanglan, dihay tabanganan. Wala nay nawa ang misyon, no? Di ba? Nakabantay mo. So, mission, zero mission. Kita bantay mo bitaw ng omisyon. So, importante kaayo nga hatagan nato og unod, hatagan nato kasing-kasing ang atong pagtuo. Si Jonas bitaw, gigukod man gyud sa Ginoo kay buot man siya mulikay. Kato si Jonas maampuon, Dios nun reliyoso. Buot siya mulikay sa tahas sa Ginoo. Dito siya sakay sa barko imbes mo atog Ninive, nato siya nilikay siya, no? Gipangita gyud siya sa Ginoo, oy Jonas. Ayaw in taon yung pagtuo, mura man nag-Jonas. Gihonas, walay tubig, no? Ala, adto dito, no? Tabangi, inisig ka tao. Klaro, dayag po sa Ebanghelyo, ngingon, na ang kasulatan, matod pa, diyon sa nimo pagsabot ang kasulatan, nga pagtuman sa pagigugma sa Dios ug sa isig ka tao. Morason ra bagyo din ta kinsa man nga atong isig ka tao, no? Lain na sa pud na nga tema. Kaya ang atong isig ka tao kung kita motabang kadto man sang makatabang ra pud nato inigbalik nga balik nga motabang nato. Pilion nato ang atong isig ka tao. Mao pud na diha na ay mission pero ibase pud na sa asa ta mas komportable, asa ang mas conveniente para nato. Lain na po na nga tanawon nato kinsay atong hatagan pakitaan sa buhat sa kaluoy. Amen. Magampo kita nga ato samahan nga naa sa langit sa ingon nga atong gugma mapadayag diha sa konkreto nga buhat. Muingon kita, Ginoo, liguna kami sa among paghigugma. Ginoo, liguna kami sa among paghigugma. Nga ang mga pangulo ug mga ginsakpan sa simbahan mupakita sa ilang paghigugma sa Dios, pinaagi sa ilang aktibo o konkretong paghigugma sa ilang isig kataw. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, liguna kami sa among paghigugma. Nga sila nga nagatiman sa mga kabus, dili gayud unta mawad-an og plasig. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, liguna kami sa among paghigugma. Nga uban ang kaayo ug pagtahod tagdo nato ang matagtaw nga atong mahimamat. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, liguna kami sa among paghigugma. Nga ang mga nag-inusara o adunay mga balatian sa atong katilingban, matagad inay agi-agian lang, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, liguna kami sa among paghigugma. Nga imong tang isipon nga takos ug mapuslanon, alang kanamo, ngang halang don Teopelo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, liguna kami sa among paghigugma. Nga si Kristo magdala kanila, nga namatay ngadto sa walay katapusang gingharian, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, liguna kami sa among paghigugma. Amahan sa among pag-ampo alang sa uban, nangayo kami nga imong tabangan, aron higugmaon og alagaran namo ang among isig katawo. Sa ingon hangpo namo
ang imong pinalanggang anak nga nagpakamatay, nagsakripisyo, nagpakamatay alang kanamo. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Daigun ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, Nandito saya sa kaibigan Diyos sa na imong kamangging hatagun, nadawat na mo kining among gihalad, ang panugbino nga abot sa yuta, o ginama sa kamot sa mga tao, nahimo silang kalanon sa kalagalang kanamo. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos hangtod sa kahangturan. Mga igsoon, pagampo kamo, ano nanginyog ang ako nga sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahan magkagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong kamot, alang sa paghimaya siya ngalan, alang usab sa kapuslanan sa tibok yang santos nga simbahan. O Amahan, dawata kining mga gasa nga gipangayo kanamo ni Hesukristo nga among ipadangat o ipaambit ang among mga sakripisyo o galing dunay kulang ang iyang paghalad nga sakripisyo. Ang among masinugtanon nga pag-alagad dungan sa among pagtuo makadangat unta kanamo sa kahingpitan sa imong pagluwas kanamo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahal Dios nga tunhay, magkagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, ug imong gisilutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo, ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa iyang lang walay hulong nga pagdaig sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, o Ginoo. Ikaw ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan, mipasalamat kanimo, mipikas umihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab,
mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balikngan. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niningpahan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, mangkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo 14, among Papa, ni Alberto, among Obispo, ug sa tanan nga mga pari sa mga relihiyosas. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malawumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nga nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nahong. Kaluoy kaming tanan, himo ang kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose yang esposo, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag na kanimo makagagahom nga mahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita sa atong amahan nga dugangan ang atong pagtuo nga atong kadasig sa pagpangalagad. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay. Hinunualua sa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ining panahona,
Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man naging harian ang gahong kang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostolas ang kalinaw, ibilin ko kaninyo ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw, kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ipakita ta ang timaan sa atong pag-inigsuunay, ang panagdait, ang kalinaw, manaa kaninyo. Kordero sa Dios, nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagapasaylo sa atong mga sala. Bulahan ang gidapit alang sa iyang panihapon. Ginoo, dili ko ang ayong kalawat kanimo apan pamulong mo lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ug dugo ni Kristo magamping unta kanaton ito sa kinabuhing dayon alang kanatong kalawat niini. Ang Ginoo maayo kanila nga naglaom kaniya, kanila nga nangita sa iyang gugma. Pagampo kita. O Dios nga gamahanan ang Santa Eucharistia nga among gipanagambitan, magpuno unta kanamo sa imong kinabuhi. Ang gugma ni Kristo nga among gisaulog dinhi, mag-agak unta sa among kinabuhi o maghatod kanamo ngadto sa uban. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaan kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang Santa Eucharistia, dadan ninyo ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Mayong buntag.